Medyo malas og swerte rong adlaw ba. Nga naman. Ari ta una sa swerte. Swerte kayo may kinakakuha karpa nga dako kayo akong kauban. Lah, dako ano mga pilahon man nakakilo. Naagyon ni sa 2 ka kilo pare koy. Grabe. Nya nganong medyo malas man. Nganon di makaingog malas. Alangan iya man gidokol na tuan na nakabuhi. Patay. What's up mga parikoy? Madag-umong adlaw kaniyang tanan diha no. Unsa naman yung panahon oy? Murag mga babae, dili na masabtan. For today's video parikoy, magsapa-adventure na punta. Pero adto ta sa Danau parikoy. Ato sa ning ila-ilahon ng atong mga kauban. Ay pangan boss? Jimboy. Jimboy. Kanay, pangan. Loy. Ikaw boss? Julin. Jebeng. Pangan mo dal? Ibit tol. Ha? Ibit. Ibit? Oh. Okay. Mana itong mga kauban karon? Ari may adto may sakuan daw. Ata dapita parikoy? Taming diri sa Danau. Og naapoy laim uban na tuon niya parikoy. Si paring tataod tuhan. Basta kay makailar mo niya. Og while gibiyahe mi paingon Danau, naa day ga checkpoint diri sa unahan parikoy. Bantog rang daghan kay nang hunong ganiha. May gani nag-helmet min duha. Og shout out ko sa Cortes Police Station og Inabanga Police Station. Hilabi na sa akong mga oyoon diha no. Jisom Centino og Cirilo Centino. Taud-taud na silang nagpa-shout out karon ko kay namdom ba. Salamat sa inyong suporta mga idol. Og naabot ang kita sa atong destination parikoy. Diri ra ko nagparking para makita sa kong kumpare nga nagpadong pa. Murag medyo nalangan to. Kay nananghin pagtarong sa asawa. Aw gyud para di makatug sa gawas. After pipila ka minuto pare koy naabot na gyud. Dali ra kayo. Estrada ko service. Mao din ang buutan akong kumpare no. Paring tataud-tuhan. Ga-vlog po ni siya. Ambol anong hilaw. Mao ni pangasi ang vlog pare koy. Og before to maabot sa atong destination pare koy, bakta sa tag 20 minutes ani. May nala mo hiyos-hiyos ta gamay. Kay mura magnihupong na kay ni atong aping oy. Ug wag gyud kagwantas init. O ara nagpayong na. Kay nakaagi mo pumigbyabas. Aw man nya basta ta kadiyot. Mura maghilaw pa ning biyabasa ay. Biyabas. Gahe hilaw. Kitas pa nga. Huwag diri sa unahan, hunong sa may kadiyot. Medyo lisulisod og daan diri pare kayo. Nya kani akong kauban wala ba yan inaano og adventure. Aw nakasuway na gyud kung unsa ka paet mag-adventure. After pipila ka minuto pare kayo naabot na gyud ta. Ari ra na may pambili na mong gamit pare kayo. Kay ilawom na mong gud sa unahan. Gihangat og maayo. Lalim. Way tagaw. Og diri naka-ready na may parikoy. Naka-ready na tong panaog fence da no. Anhira pod akong kumpare diri kay magpalupad siya og drone. Ug usa pa lisod kay daan nga to parikoy. Og mao ni ang view sa among pamanaan ron parikoy. Daghan kay bato, pang pa jud ka adso. Kasilian ko na diri parikoy pero gabi ra pod manggawas lagi. Tara parikoy manam na ta. Og diri nakakuha na day among kawan parikoy no. Mao ni si parikoy Jimboy. Grabe ka master oy. Kisi-kisi mo day karpa. Og diri sa unahan adi arang kinirakan. Sus karpa pa imo parikoy. Mga 2 ka kilo jud ni ba. Sukad-sukad karon pa jud ko kay tag ngani kadak grabe naman ni oy. Grabe. Kapito ko lubos ay. Ko wala gito tanaw na ko blok. Ko waro karbahay. Tanan na ko gito tao sa ilaw. Koro-koro. Pag namin sa kay nagtapad raw no eh. Swerte na unta kay barkay kay nakakuha mig dako kayo. Og sa dihang iya mang gidokol para mamatay ko no. Na, to ana nakabuhi noon. Patay. Ya mo pok. Kamu trapod. Di na nakawas na putol mo tinay. Putol. Siyang Sayang hapit ra mabalumag nga kakuha. Sus pagka di malasa pare koy, sud-an na unta, nakabuhi pag yun. Awa na ti mahimo na pare koy. Saan nakabuhi man? May gani nakakuha na pug lain si pare koy Jimboy yo. Amastira gyud tawhana ay. Liman ka bisag lubog kayo, makita gyapon niya. Wala pag gyud dalang spot, dili ba tawhana? Di ana pod pare koy. Karapan pod. Grabe naman si Jimboy ay. Iyahar gyud tanan pare koy. Pero nakakuha pod ang uban. Pero kami ni Minggoy, zero min duha ay. Wala mi katod kung asa mga isda pare koy. Ubay-ubay na pod ilang kuha pare koy. Kita ani tig video ra jata. Mao ni ang kuha. Gila. Dili mo. Zero sa meron, zero. Iskot na lipong pa ko. Huwag diri sa unahan pare koy, laing karpa na pod. Nakakuha na gyud karpa si pare koy Remart diri yo. Mao din ni si Remart sa pare koy. Mao ni ang kakontak na mo para makauban mo silang pamana. Salamat kay idol. Kauban gyud mi. Oh. Mao ni ang kuha nila. Grabe daghan karpa diri. Lubo ka dito, ya maklaro ra gapon nila. Jiruhan oy ron, jiruhan. Wasa meron. Ha? Lamay sa bawan pare koy. Oy, tama na. Sungbat wa ilaw. Order ko na. Kisi-kisir pag kilaw nun sa bawan ni pare koy. Og before mi mangoli pare koy, nakakuha pa jud ko sa karpa ni among kauban no. Mao ni ang nakabuhi atong karpa nga dako kay ganiha. Mao kuno na ang iyang iilis. Ilis. Bailo. Ate di ko totoo to nakuha tay. Bailo sa igsoon. Dili ka katugo to. Manguli na unta mi padong pare koy. Og sa dihang nakita ni pare koy Jimboy ang karpa nga nakabuhi ganiha. Salamat kay Lord. Kuha ra gyud ang dako kayo. Ana gyud taon. So siya nga gwa nakit yo. Patay na ilaw. Nagayang. Namoto lang tinain oh. Nagbuot tay.
Okay, nakita naman pare koy. Amang uli nami kay medyo gutom na. Okay, nakabalik nami sa mong pwesto pare koy. Ari day mi magluto ilam sa bridge pare koy. Para if ever maguwan, safety ra tong mga sudan. Naghimbes na po si pare koy Jimboy diri para makaluto na ta. Huwag dire speakers na ginlo pod mis para sa gilawnon pare koy. Para napotay buhat ba. Unya medyo tunok kon malagi ning karpa. Hawa na problema. Ato ran pahito ng bukog para mga kuha. Og magluto na migsudan pare koy. Music maestro. Tay sabi. Ato sa dining tilawan ang baon ni Pritata. Kay wala pa ta katilawan ni Parikoy. Unsa kay lasa ning mananapa wa? Di ba ka ta mga ipit ani? Aw ipit oy. Ato lang pusaglan ni gamay tuyo. Syempre kung kinsay gada, amo na una. Aki di man mo ina matong kumpare. Aki tay bira ani. No. Daot mang naong lagi. Adi madaoy. Hait kes tutunlan. May pag-aritas tuba. Madarag dili sa gulan. Unya gisagulan man lagi na nimo. Sayang mo pud ang tuyo. Kumbati pud atong mga amigo. Way balibad. Kasan kayo. Pundador yang giinom pero yang gatay si kauban tuba. Lipat ko. Human ato gunner diha pare koy. Magluto na ta. Music balik maestro. Sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Okay, naplastada na ang tanan pare koy. Og syempre ato sa nang panalanginan. Pasalamat ta always sa grasyang nasa tubangan. After na to pangadje, automatic na parang hinabhabay diha pare koy. Habhab na pod pare koy. Ano? Hello be. Sige, pre kay. Ubala sa mga quarms. Atong paspasan kay kawano na. Wala nung hilaw ha. Tas karpa be. Unod sa? Karpa no. Wow. Hilaw nga karpa. Ba. Ang tao dali na pahilungon pakanon ra. Kuha niya panit na. Bakwa mo sa. Kakao. Kita na bulldozer ha? Yaw-yawan dahil nagulay dahil. Lagi may yawan ha? Yawan. Rap! Duhoy pingan. Gawa. Nagdapat kayo ito kaligli ha? Kadto yun, matang. Sangkako eh. Tagba mga ang Ay, sa kaloy isa. Isa. Sige. Play. Play. Kuha niya panit na. Bakwa mo sa.